ipahayag. Gitgit mong huna-huna dadun sa kahayag. Ilikay kanila sa dilin saktong pagtagad. Kaigmat ang agimat sa balita. Delete tablan bisan daghan pagpanira. Padayon ng misyon, information gathering, monitoring, mauni ang action team. Updated permi, dili ta mabitin. At tangan permi ang ilang mga vlogging. Basta kaikot akong masalingan, maghatag kong balita para sa kasayuran. Andam silang mutabang bagyo manulan. Basta kaikot, dili papasagdan. Basta kaikot akong masalingan, maghatag kong balita para sa kasayuran. Andam silang mutabang bagyo manulan. Basta kaikot, dili papasagdan. Sila ang naay mga humok nga kasing-kasing. Andam silang mutabang basta kikinahanglan. Walay pagluha-duha, makapatuluog luha sa ilang pagtabang sa mga naglisod. Birahon tapasaka og sa gugma itulod. May maayo nga batasan, dalira maduulan sa paghatag og balita. Di ta makulangan basta kaikmat sa bag-ong dumingag. Aksyon dayon, walay paglangan-langan. May malasakit sa kapag good vibes o balita. Ang ilang tirada, makatao makadiyos, mauni ilang birada. International man o mapalokal, hauna tagbalita, mga litis nang makita. Kaigmat, di na maihap ang natabang. Walay gipili, datunta sa kalambuan.